Nabay mga anak sa Diyos, nabay mga Kristohanon, natungod lang sa tithing, nabackslide. Di na mga lagad sa Ginoo tungod kay nahadlok sa tithes. When we say nga ang tanang butang atong nangkunan, dili ako kung dili paligya sa Dios. Mao na nga kinahanglan nato bahinan ang Dios sa mga butang nga dili ato kay panagiya sa Dios. Daghang mga katawhan, daghang mga anak sa Dios nga di mo sugot. Di ko gusto anak. Kakumbuyan ako ang Ginoo, kapurpo na ako ang Ginoo. Ako lang ni, ako lang ni, ako lang ni. Mo na hitabo magsul sa prodigal son. Gusto niya, dili niya kapurpo ang niyang amahan. Gusto niya iyaha lang. Pero usang nahitabo, nahurot. Kung buhay na bilin. Kaya nagsuon ay paghuna-huna, may nagsuon nga ang puno lang nimo, hindi ka gusto makipagkurpo, hindi ka gusto makipagkumbuya. Diha sa Ginoo, sa mga butang, ngayon mong nadawatan, financially. Why? Pasagdan ka sa Ginoo, anak. Tanaw na to.